human kita sa dalagit, nindot gayon nga pamalandungon ang balaanong mugna nga anaa usab sa bulhoon. Aniata karon sa simbahan sa bulhoon, usa sa 26 ka mga National Cultural Treasures sa tibuok Pilipinas. Maura kini nga simbahan ang naa sa listahan nga makita dinhi sa Subo. Atong susihon karon kung nganong nalista kini isip National Cultural Treasure. Ang ceiling paintings dinhi sa simbahan sa Bulhoon, usa-usab ka bahandi tungod kay kabilin kini sa usa ka lokal nga pintor nga si Mariano Villarreal. Ang quality sa iyang pagkadibuho dili pareho sa kang Raimundo Francia ug kang Canuto Avila. Lahi gyud ang dibuho dinhi sa Bulhoon. Busa usa-usab kini sa rason nga nahimo siyang National Cultural Treasure. Ang simbahan sa Bulhoon napili isip usa sa 26 ka National Cultural Treasures. Tungod kay grabe kaayo ang pagtipig sa mga estruktura o mga parte sa simbahan nga ania pa dinhi nining simbahan na nga wala gid mahilabti sulod sa mga 200 o 300 pagani ka tuig. Pananglitan, kining tornavos o kining pulpito, pangitaon na kaini sa mga simbahan karon sa Sugbo apan dinhi naa pa lang gihapon. Ang nawala lang ang iyang panel sa mga doktor sa simbahan. Usa na lang ini ang nabilin naa sa ilang museum. Ang pinaka-importante gyud nga bahandi sa maong simbahan, mao ang iyang retablo. Nga wa gyud mahilabti ang method sa pag-apply ani sa color sa gold ani nga retablo mao ang gitawag og estofado. Pangitaon kana karon nga pamaagi. Wala na imubuhat ni anak karon. Busa kini nga retablo representante kini sa kugi o mugna sa mga kagikan sa mga Bulhoanon. Kining tulo ka mga imahen, mga rebulto nga imahen sa mga santos nga ania karon sa sulod sa museum sa Bulhoon. Parte kini sa mga imahen nga atoa kaniadto sa retablon sa simbahan. Gibalhin kini dinhi aron maproteksyonan kay busa bag-o na ang mga santos nga atoa sa retablo. Mao kini ang mga Agustino nga mga santos, Santo Tomas de Villanueva, San Agustin o si San Nicolas de Tolentino. Ang pagmugna ni ini nga mga santos, solid kini nga mga kahoy o kitan, applyan o murag plaster of Paris, puti nga yeso, unya pintalan og gold, dayon applyan og dekorasyon above sa paint nga gold, ang mga laing colors. Mauna ang method nga gitawag og estofado.